Rapolo, Dakbayan 4, Laglag para 7, ikatulong nga battle karong gabi una. Yo, lagas na! Yeah. Big shout out sa itong venue, sa itong Subuha Permanente ni Musik Kong. Salamat permi sa pagbahuang lugar no, sa Rapolo. Sa tanan natin karon. Big shout out sa inyo, DJ ECQ, sa mga bisita po na ito, nangyari karon. Sa itong mga lagyo pagkikikanan. Big shout out sa tanan. Sa kung wala, gikan Tabok, Mandawi, make some noise for Lawrence! Lawrence sa Rapolo. Sound to, gikan Lapu-Lapu, make some noise for CLVR! Kid with a big dream. Mula nagkwentos, daog si CLVR, pili niya una, Lawrence. Judges, tingko to sa oras, tournament battle, Laglag para 7. Yo, minata bay! First round, Lawrence. Jake, game! Gadahon kong mamin event. May aning kanahanog ang performance pa kay mo super. Dili na ta sigig pa pretend, ikaw maoy hinungdan mong ako na pangana as ubo sa poster. Ako man kuno yan dirdog. Pagawas sa poster, maoy gipagawas og dihado daw kuda. Wakoy pakikinsay na as ubos og sa taas, basta ikaw kay matunga-tunga. Round 1 game! Kabantay mo siya mga linya. Nay linya na, kulatahon di ka. Isuga ni mo ang karaan na style mao'y gisundog. Di man din kumpiyansaan niya mga nakontra pagkahuman kay mapuno man pud sa bunog. Rabate lang gingari, nya kalit ka mangulata mga kontra nimo kay mablak ay. Kinalasan sa linya, kulatahon di ka kay katuo magud siyag maunay gitawag na punchline. Sa taga-Tabok di ka katupong, bisag asan lugara ka nagpuyo. Sa bali-balihon paning taga-upon mayabonis ka puno. Amo babag ipangtagak niya paliguan pag yung dapog. Kini taga-babag dili ka babag kumulabang ng taga-Tabok. Ako'y naasol, nimo ako'y makuha. Akong ulo kay naglabad. Kini nga batol ako raman ang nagada. Ang mga tao ako rapod ang giagad. Ang mga tao ako rapod ang giagad. Fuck. Ang mga tao ako rapod ang giagad. Puro pamersonal mao isyagit. Sayop ka dira dapit. Ang pamersonal akong ibalik ug maunay imong sakit. Pasangunan ko musuyop sa mga buwang. Hoy wala ko nag-addict. Sige hisgot di ragbutang para inom na alang kay gamit. Sige kamo nay kamao tungod swito makayumo kitang tanan ay gigaadikan. O dili ko mo bato mong undangin ng linyang puro rasyabo kay naaanak kog addict sa mong silingan. Kumuingon ka tigbantay ra ko og entrance. Para makuha lang nimo ang height, kalahok rakas among event samtang isa kos nag-organize. O tibok event ko nagtrabaho. O dili ni panghinaway ni bisita rakas Rapolo, ako ana ning balay. Nabuang naman ka! Apil daw siya sa nag-organize, late gani ka? Kibabalik na po do, ang banga daw kani adto nagiignan raga lame. Napunos insulto sa mga tonto. Agipos giagian ako nga lane. Muna siya balos nga insakto sa usas na ko ulo, pahibaw o we're not the same. Kay do, practice pa to ako kang saido, pa ko mo ana ato, diri og Rapolo game. Hey. What up, Lawrence? Ang rapper nga buutan og naong nga feeling yawa. Sa istorya pataka, padara jud sama. Luod baya kay trip, makita ninyo sa vid, gabuwa-buwa ang baba. Mao di ay feeling sick ka. Nagsikaran di ka. Baka dagan pa baka nagtarong imong karir.
Human ka nga maigan, nasa kada stroke, kay ma-froze yung buwang, muraba og na stroke lang. Speaking of iyang karir, flip-topper naman daw ka, anas inyong silingan. Nindot to kay katanawon mo batil. Mauna akong nadunggan. Yan namin naunang ko gapil. Sa ilahang gistoryaan nga way klaro imong libil, mas bikil pa sa bikil, nga tiil sa lingkuranan. Kasi gini siyang alsa siyang bangko. Not being prideful, just proud of the achievements lang daw. Pungniyas mga tao. Sabaw, amaw! Ika rin na ginusarang bahog-baba ni batil sa batsin nyo sa flip-top. Imong lawis daplin, gilangaw, pakauwaw. Sa 1 minute sila knock-out. Pero main event tungod ni Leo. Musuryag bias kusog mo luto ang sprout niya. Pero ba't baya mo? Pwes o painitag issues pag pangluto ang gikan sprout dili malupig. Mga lisang mo maluro imong gitak-ang ron mapaig. Malas lang di mapudrek ni gawas ang pagkabad kid. Dini alas kay di hanas, dini matawag nga bagsik may pagnipas kay way apas sayop kaayo ilang bahig karon tabas di katakas ning gibutang. Buang-buang nga di kadik. Connect gyapon nas kayong gadilaob. Og sakto kay na pagkalatag. Adik-adik karon madakpan di masunog ako ang setup. Kay para mawagtang ang mga liabilities kung mahalin sa bisagasang market, gipakitaan sa akong abilities for the business I became one of the assets. O murag asset, giinvisan para sa datong, di ba mao imong tumong? Wis hiposon ko ning lulong, pero di ni isud sa silda, idiretso ni kahon. Ha? O visualize gutan? Sige ako mo'y taga-upon nga sa syudad kay nilabang. Gidaog-daog pag niagi pero ako gihapong gisugalan. Bas hindi ayog maskuran. Andam na kung mudawat matabla o mapildi pero di na nimo magdikan. Get out of the game boy. Lahi na ron ang best player. Nagkahinay ka oy bao niya. Balik na daw suyo. Maoy ingon si muhang bakir. Nagkahinay bao. Balik suyo bakir buang nga ka. Ikay nadakpan no sa atong tapad. And now you know that this does matters. Napasakaan kas kusog sa downers. O ikay nadakpan sa bagong riman. Mga ako'y mo diretso dito quarters. Pag mo diretso na pareho duming batanon. Usas rason nga nung giatbang. Parehong tanom nga nakalabong pero doon nagihapoy kalahian. Nailhan kang batang way buot. Gipugos ra maginuwang. Ako batang nakasulod kay nagpakita og ginuwang. Usakos mga bag-ong gipuno para mapunan og ang mabalansi og ang bangka di matuwang. O usakos mga bag-ong gipuno para punan nimong pagkuwang. Ha? Kay daghan di kag pagkuwang. Mao bitaw gibihaan ka. Ya sa tong duwag sa kong biya, makaapas pa ka? Ikay himuong bonus diri in town, unya katawan murag clown. Kay imong linya na puno ra sa giga ni siya sa sprout. Should have shut your fucking mouth kung epekto dili loud sa masa loud. Kining imong manok nga taga-tabok, dini ka labang pas pikas round. Ha? Di ka labang sa pikas round, gikan sa akong last pilde, lawis daplin, bakir, adik-adik, taga-tabok, flip-top MC, lutoy sa sprout. Mga angles na ako nga pwede ma-angle po nimo. Nadiga ba sa round 1 tanan? Di gihapon ka kumpiyansaan. Kaya di na nimo masigurong kadaugan, bisan imo pa ng mataganan. Kung bugat lagi ang mga issue, mas gipabugat ra ang bar sa gamay nga pisikal. Kini nga kung dalang verbal nga ang punteriya kay mental. Sige gamit dihag issue. Maubayan mga estilo sa desperado, makontrobersyal. Ha? Nadakpan na ditso yang 1-2. Sa tag 3 lines pag hinahaungan, na po nagsabay murabag +1. Wara kay nakontiran iyang 1-2 na kulata pag insakto sa mong match akong nalabuan. Tangtang ka sa poster! Danto Lawrence! Check. Pronto game? Ato, yan ako nalay alsas among syudad. Karon murag natuma naman ang biyahe. Gipang pull out mga kalugar. Nanigsan si Ares ug si Maki. Karon ingna kung wala matuman ang gipambuhat na kong atake kung sa flip-top ug sa Rapolo ako nalay nagpabiling taga Mandawi. O ako na lang isa taga Mandawi. As lang kauban ko si Kinlord kay giduka. Natural mag-al sa bangko. Kay unsaon ako pagka bench player kung ako na lang isa ang kaduwa. Ay si Lefty, repin Mandawi man di ay. Di ba taga Lapu-Lapu to? O siya ra dito ang hawd. Si Mr. Lefty ni Balhinog Mandawi kay siya mo'y nauwaw sa inyong liga na Sprout. Silang liga, musyagit ra kag taga Lapu-Lapu ko. Musyagit po ng crowd, ingon ana sila katunto. Kung sige ra magpasigarbo sa inyong lugar, may pag ni-apel na lang magpasigarbo sa Sugbo. Respeto sa mga taga Sprout, ninyo ako'y kalagot or unsa man. Anas tayo ni Montana, paapilon, mag-where from, pero taga Lapu-Lapu ra daw tanan. Inyong ligang bati o crowd, ang mga nibisita kay nakurat, sa inyo ra ka na bout,
Karong ikay nasaag sa mong syudad. Tagsa-tagsaon tani og kaut pinaagi sa pagsuwat na rapper ka tungod sa Sprout ang pagka-rapper na nasa kong ugat. Sige Shaggy, tagalapo-lapo ko. Nahog na magbugal-bugal kay kamuray na nga saag. Sige balik-balik sa ilang lugar na muraba o gilamat. Kay kumuana kagipilday ko ni Asjo. Di ko magsakit kung imuhang malitok. Ako mga pildi ayaw na lagi syagit kung ang rason wala ra ko makatingog. Ragsak maestro ranido. Mao niya mayong klase. Bisag sige o kachok na nitatakya ko na agi. Bermans na po do. Mong ang batil giyabo. Ikay mahikay rong 21 na murarag nagdibo. O dibo. Pero dili na ko birthday. Pero kitang tanan dire matagbaw. Nag-reference ra ko og birthday kay ako aman po drong adlaw. AGC o grade nuts. Apel po sa torna mo nga mag-rematch mi kay posible. Unsa pa may rason nga nung nako dinhi kung ang mga ni-enter na mga champion nakuha nang gipampildi. Kaya sa buwang mo eh. Kalamay gadi mong daklon. Kanus aba di ko sigsagit nga gikan kagupon. Game. Sa karera ko asa daghan gini apil sa paglahutay ang problema ra kay ang mga litag. Oo man magdali mo sa kang level, pero magpabilin ko sa lane masud ko ka ugali mo setup. Daghan magbabag dirig bangil nga makalangan sa undagan para I'll just always keep my head up. Kayo lumbaan na ini ang karir do ko sa rabaya ka sa kuang pit stop. Ako na gitarong mo na akong gear. Primera klase gipakita ang kakusog na mo segunda. Gitrisira ako ang dagan bahalag dili makakwarta. O nagani na numbaling sa pagkintaw pagsiksta kay way manual niyang clutch player do akong tumong ra kay Musaka. O ako'y labot na kauna na Musaka. Kung imong tama sa mas breaks. Daw kadaan sa karera kayang duwa dili guba pero perminti pong ma-fix di magsilbi inyong tricks. O pabura nagpaka-chicks. Mura ra gisago lang coke sa 4 kantos. Bo sayop kay pagka-mix. Ha? Feeling number 1 yung buang. Murag tanduay ram. Pero para na ako dali ra kayo na mapapas. Kay dala na ko malasyer to tequila. Mahalin ra ning nila. Ug ang taste nila pang world class. Mas buto panis gibundak. Sulit kaayong amats. Karon ang chika ni Paak ug gidawat ang hanggat na kong 1 bats. Ha? Karon pakitaan kag hinubog nga kapraning dong ayaw sig pinating. Gitagaag dagang hard shots gipatilaw og kulating tay sa primera 4 kantos tanduay tequila kulating. Nahimuwag ang gilagi sa limnon. Huwag itawan mo nakasbat. Nga nahunong kay nalipong na naluros gipasyat. Inilukay ka sa tong tapad, pero dong di ko mapusoy, di ko makansi. Kayog special pick, juga dinhi nga nung imong setup zaki-zaki. Ha? Ubos sa kay kag estilo. Special pa kunuhay, matunga ra di stoppers awa di good ni kapas. Naabta ra stigmalas. Kayog i-3 cards niya tong 3 rounds na sa kong unang paralas. Ha? O parte niyang panduga. Sa pagkapil din niyang UX, hard loser kalami yung dapugon. Nagdungan og buwag iyang uyab niya. Napildi pa dyan siya Brad Mao, day naglisod kag move on. Bugo kapag kataw! Dugay kay kapasabto ni mong angay lisuon. Kayo, mura kag guba nga plaka, kayo buwara tos imuha, anong imong balik-balikon? Ha? Pero kay ba ako modus na to nimo? Mga linya nga inamaw. Hanggaw rin di makahibaw nga nagpakaluoy kasi mong linya para lang makuha ang simpatiya sa mga tao, di ba? Pero lahi na niron nga salida. Back karakter ra ka ignoy. Dali ra pahilako niyang bata tungod gama niya kilingkoy. I don't need no drama. Naabot na ang mingkara. Pauli na dito homeboy. Cause since that break up with your ex, sige ramang kag maoy. Nakadaog ra kas mga weak na entities. But the credits didn't last. Toxic ni siya nga partner. Slash battle rapper ga sige rag bring up sa past. Wanay angay magpiling bagsik. Di na gyud astig tan-aon. Ay nasigbalik sa pagkapil din nimong your ex. Ako na nung gisagpas imuhang naong. Boss nga lang yung mga bang sa first round. Pwede naman unta parehag racket. Kan sige ko ning buang kay kung ba niya tigbantay gyud sa gate niya yung batos tig hatag sa ticket. Ay pa magtabang mo duhang kinlo para ang entrance kay masulit. Ipa kung mga anghel ni tata paigan og saktong tama padungan og sakas langit. Imo ribat ni ron. Dumayon magini mo skin lord. Nako di magani ka kalupig. Lisod sa kay Kapeldihon, oy rookie of the year maya ka kada tuig. Pero nagkahinay magunang bara, lagyo na kay itira, di na kayang makadulit. Mutuon akong rookie of the year gid ka, tungod sa imong dala, mura na kag ni try out balik.
Pero sa pag Rookie of the Year, kung sa pagsaka kay masangit, kuwang pa di isbaid, magpaka-feeling hait, nisiga na to ilang mata, pagkakita nila nga imong lighter wala helmet. Karon adoy-adoy tagaan ni binulto, pero mohilak nig magluha. Wa ko'y labot ug di ka mabungog kay lagi siging kasi pa. At bang ni murundop, di angay muskurog smoke kung ganahan magpaguba. Ay nagpangita og katunga, pwede ra paluapan, gugon ti kag taman, magbatil na balik ugma. Sa pustahan ay kuhagiton, ako na pang pilo ng kortang gipagawas, karong ang shit akong gi-all-in. Pasensya ay nagmadamay, mga side bid dias daplin. Hala, sige, cash in, matagahan, lagi bahin. Og timaning tagak na kas duha ka round, usa na lang para mo bagting! Patatatang-tang na sa poster! Nasran, Lawrence. Paturo ko the year. 2022 pa to, oy. Pis karon dire mabulsay. Dili lagi ako ang Rookie of the Year kaya akong galawan na kay pangulsta biya tadi mo. Joke na to, joke na. Round 3 game. Gi-welcome kang Shaido sa battle rap. Mang welcome. Tanaw na to kung say labas. Kay kining gitawag nimong tigbantay ra og entrance mauni mo'y magpagawas. Pero di na ko tigbantay sa entrance oy. Sa battle kanindot ra na ko record. At tigbantay ron sa entrance, sa napasod ni mo sa Rapulo, ang pangalan kay si Kinlord. Tinood? Nakasulog Rapulo ko ay maghago. Kay si Kinlord may nidupa. Si Kinlord, giimo niya, ginuo mong nakabuhat og himala. Mong nakabuhat og himala. Kay di pa may kailangan ng Kinlord. Silang duha kay dugay na kayong suod. How ironic na ang tigbantay pa og entrance mauni mo'y nagpasulod. O ripin Rapulo ni Do. Kamutan lang dira na rapper na ko diri mo luhod kay og mamatay na si Jaleo o si Tata. Kami na organizer na sunod. Kami na organizer na sunod. Pero joke ra. Walang tay tinudanay o dili kumangunay inganaon lang pag-endorse. Tirador pod nis tinirahay para dako lang ang talay gipatay na ko ang source. Gipatay na ko ang source. Iya mga gipatay na ko ang source. Ito. Atay yung gipatay mo si Leo. Gipatay na ko ang source. Gipatay na ko ang source. Gikan rasnet ang reference. Gikan rasnet ang reference. Gikan rasnet ang imuhang reference antang ako naglabad ang ulo sinuwatay. Di magsilbi imong gipang research na ika-defense kung anduwa na kay praktikalay. Kaya daw niya magbisaya Tagalog English. Pero palitokon walay tarong o Tagalog pa ang atong duwa. Pasuludon ti kag barong. Kung sa English na bupuwa magdugo nang imong ilong pero mas bagay nimong magbinisaya total imong style kay pangamong. Sige English ipabilib. Sa sayop man kani inter. Rapulo ni Bisaya rap batilig dili ni call center. Kaya po na ako mag-English. Bisaya na kultura lang gyud giapilan. Sa Bisaya dili ka big fish, maklaro na sa pinulungan. Lawais buwang sa daplin ay, kabuwa-buwa. Pao na, pataka ramang kagambit. Taka ra kag-endorse. Wala kay kaskuran kay mong gipatay ang source. Sige, nagpataka ang buwang. Musabato sa kingkoy. Jane! Antay sa buwang ay. Dako gyapon pangutan na. Anong kami gidang i-match up? Umanta ko mutando ni niya. Ni-reply ramang og thumbs up. Sa pagkanga na flip top MC akong atbang. Siyempre ni action kong kakurat. Mauilab mo na ko syudad. Bottom tier nga flip top MC. Nakabato pa permi ako kabaw na kustubag. Himuon ng stepping stone. Sa kong pagsakag pagburak. Tumban yung insakto binlan pagbuak ning nailhan ra sa crack. Sigbalik akong angle nga crackhead ka. Sumuwal na ba kayo? Balik-balik dyan sa imong bisyo. Di haraman sad kamayo. Sige na gani kag talk shit about sa liga kung asa o gikan. Huwag ilami, paminaon.
Pasingitan pas mga buang para makakalap ng og clout. Mga amaw din ni kasaka makita ninyong masout. Gapataka ra mo gout gikan sa babaw di makabout. Uray kasug malubong ko sa ilawom kay ang gikan sprout perming mo sprout. Yan ni dayo ba ni sprout? Hambugiro kay tunto. Nindot to kayong tato og iyahan lang nasag. Oh wow, amaw. Wagi kay ayo gibadi bagraswas ho. Haway ron ni kang giignan nimong basura mao pay nisod nimo sa sako. Kabalo na mesi mo ang estilo. And there's no doubt, dali ra ni mapass out, makamatag akong i-shout. Ebidensya imo ug akong pildi sa mong liga. Unsa kada kong problema i-underestimate ang gikan sprout. Nabuta po sa akong nakamtan. Taod-taod pud nakaamgo. Sayop nga akong natamakan ng akong mga kabaro. Isaad kong bawi, mong ako yung tinudon. Salig diligubon, dala ka mas gipaligon. Ang pangandoy na yang ma-champion, mauragyoy akong balion. Ang rhyme permi mahumansaon. Sakto ramang rason, kayang siga niyang mataog, ang karir niya dunganon ako nga pagngon. On, pagngon, simple lang buang nga ka. Apilon po diyang gara. Mahuwasan sa tama, ako ang i-educate. Kaya nagka-worse naman ang bata. Sige na lang og saba, he fucking deteriorate. Banchis ni Ron ng piece of cake, na sobraas pa-levitate. Gigamitan rag THC ang project maong creative ang na-create. Gitarong nag-estimate, di ko goat barayang great. Dili rapang bantam weight, makitas bantang ang muat bang mutabang maarog place. Ganahan kag bagsik nga linya, kanang pasaka si mong heart rate. Ang karaang tigbantay raong tasgit, gipalayas na nga housemate, babay karon amaw. Ikatulong round na, muna siya basihan gid sa pagsaka. Ikatulong turna nimo sa gunson pero pildi lang usaka. Ikatulong bunot nas baraha wag idag anas birada. Makatulon ni rug tagam sa ikatulong tagak niya laglag bara. Kasuway ko kato, namatay ko diri sa Azul. This year lang. But we all know that it's okay. Mo switch ka nito og anime. Dila kay basta gi-improve. Delikado kada moves imong akbang ron ido tensei. Kira wari ako wa man sa ko magdaong ila kong paboron sa mga tao. Namasin lang ilang masabtan. Kimura ra ginjutsu ang artistry nga gipakita o ilusyon ra ng tanan. Mo ipada silang storyang daog na gidgadaan. Mga storya nila sumol. Na di ba niingon ka nga wa ka kasway pangayon niyag battle? Pero suod ra mo silingan, ni kalit lang kog kauntol. Nakahimo dayog anggol. Nga na MC lang kag kalit bisan pag nay COVID tungod dali ra kang maduol. Why social distancing ba? Kay nabisa pero nabinasan man sila nimo. Ni kalit lang kag kahit gipustaan sa makadaghan tungod ikaw man pud ang bit. Pero nagkadugay mo dagan, mukakak, mudagan di nakabalik. O ikaw ilang manok ron pero barda dili na gyud kay gamit. Nga? Akong gismoke bisag oy beef. Gipaagi rag simpleng gambling. Nganong mangita pa man kog beef nga nagsugba man orog chicken? Sige igna nga COVID rapper bugo. Pero sa kong kasik di ka matakdan. Ako'y COVID rapper pero ikaw ang manok gipanghatag na panghinabang. Lamon ang gihatag nila. Murara magka-fiesta wa magmahay nga ni dayo. Badi bagang kontra pero naapay galin niya. Ako masturya paabot mo. Kay di kamo ako ang tuyo. Di pods batil magpaluro nga ni Ari diri sa Rapulo. Sa duwa ra ko ni Tando para pod ingnon pod nako nga mag-rematch pata siya ido. Kung pananglitan lang masangko. Atong duwa matalbo di itugod sa panahon. Natagaan masad kas imong gipangayo niya patagak sad ning tutyo. Pag undercard lang mo puhon. Kay mauna ni ang last. Pero dili ni Airbender. Walay spell diring i-cast. Kay audience na lang ka later. Ay nasigbalik og enter. Isudes imong center og timan niya akong ender nga. Matangtang ka sa poster! Awa kita ka boss. Ay sa! Awa kita ka boss. Di magsilbi mong bata. Sa mong match, makulata ra bisag sparring. Mas lubong pa siyang bapping. Simply because he's just a kid with a lot of issues while I'm a kid with a big dream. Lawrence! Silvia, babalik! Rapolo, Dakbayan 4, Laglag para 7. Ikatulong nga battle karang gabi una. Lawrence, Brazil, Viario, pagpakatubalibay! Yeah. Fighter. Judges decision 4-1 para ni Lawrence. Shoutouts, Silvia. Diyan pa Diyan sa gawas, Strong Drills, Sport Production na po. Judges. Basta daw. Yo, KJ, Lawrence Alver. Round 1, yatag na ako siya tie. Kay si Lawrence, yung momentum stagnant.
Tapos kung sa LBR is up and down, although nangita ko ganang murag, although up and down siya, tapos nangita ko ganang murag siguro kaya shock value nga murag mas mulabaw sa ang Lawrence sa pagkastagnan niya overtime pud siya pod. So niya na choke si Lawrence ato, pero malagi tungod kay kanang murag up and down yang kuan momentum so murag tabla na nako. Round 2 is yata no Lawrence kay stagnant gyapon yung momentum pero mas kusog siya sa round 1. Same gyapon iyahang sa kanaog ang iyahang kuan iyahang mga buhaten overtime. Also sa round 1 nag-shoot siya about atong murag i-breakdown niya tanan yang angles which is feel na ko okay unta siya if ever kanang mas iyaha tong gi-diin kaysa murag taphaw lang pag disco ato so murag mas maayo ato. And then mura siya na-recall mo niya balik every round niya good so medyo lain pagka-mention niya kanang pag round 3 is kuan na choke si Lawrence gapon pero gihatag na niya kay tungod feel lang ko pareha gikuston sa iyahang toe. Although na siya choke overtime gyapon siya every round and then sa kanaog gyapon yung momentum which is pinapusog niyang kanang kuan mga bara po is same rag level sa Lawrence considering na siya ubos ng momentum so mas kusog ng Lawrence. So tabla round 1 2 Lawrence 3 Lawrence Raps cancel. Ako sa ining boto ni Sir. Kuan. Ang round 1, yatag na ko niya. Round 2 ang Lawrence, round 3 kang kuan. Pero sig nahugog nang bitong performance bitaw nga mas usa overtime dito si kuan kay bawa ko nag-overtime siya sakto sa oras kusog iya pa sila mas doon lang kada punch niya dili para sa yang takas kay sit up pero sa performance lang siguro kung nagbase kay murag nahog siya nga ang iyahan overtime pero limpyo kayo iya sakto sa oras sakto niyang punchline pero naputol-putol niya pagkakuan unang gibase nako per ang joke ug ang overtime mas okay ko sa overtime kay na limpyo ito. Hello, Gmail. Solid nga battle pareho, puro solid ba pero ang gi-vote Lawrence versus LBR. Para nako ang round 1 ay pareho sila solid. Si Lawrence labi sa punchline nila pero nag-stumble. Although nag-stumble siya, gi-base na ko silang performance. So, dari sa LBR sa limpyo. Yun siya, limpyo kayo. Limpyo. Pwede yung pwede. Buta na lang, itabla ito na ko. Kaya choke the repeaters. Para masabtan gid ba? Ang momentum, slow na yung straight niya. Punchline, mga suwat. Igo man sa sumao lang ito, ang choke. Istanbul. Yung okay ang pan. Yadri siya, lahos-lahos. Pero overtime, digit, bantay ko. Sa karang rounds ni LBR, overtime, solid siya ba, limpyo. Dendayon yung kan. Sa round 2, dito na. Nindot na unta yung gipakita ni Kuan ni LBR, lahos na niya, nindot mo. Nang andam nagtugpa. Pero mas ni tatak gihapon ang ni Lawrence. Although sa mga stumbles sa starter, niya murag gihinayan ko gamay kanang sa kuan ni LBR so butang gihatag ko na ko ni Lawrence. Kita man niya. Sa round 3 dito dapat ni ano ko siya matabla yun sa performance sa suwat yun nila makita di man sa nga akong gi-underestimate pero ang makita rin ang diferensya sa duha suwat na Lawrence round 1 ako na lang gitabla round 3 base yun sa performance Lawrence Amo day ano ako slight edge na gamay ka ni Lawrence si LBR overtime niya si Lawrence starter pero nabawi ka niya mas dagan siyang punches kanila slight edge na gamay ni Lawrence round 2 pinaka deciding factor limpyo kay ka Lawrence mas dagang punches sa nilanding perhaps gyapon ni si LBR ka limpyo kasi performance round 3 yata na ko si LBR mas limpyo performance starter Lawrence 1 yata na ko ni Lawrence round 2 Lawrence kay si LBR perhaps ni si LBR Lawrence dyan Yo, biwin ba sige butaran to duha ako na lang gibuhat is gitimbang sa nako ang
katong ilahang mga lapses, no? So ari ni Lawrence iyang stutter of choke, ari ni SLVR ang oras po. So overtime siya pero minya kada round pag yun siya may tabo. So as sa kuan sa cleanliness sa ilahang mga rounds per rounds nila, ari jud ko ni SLVR ang palimpyohay lang. Pero if ako magpuntusan ko iyang mga setups na lagyo jud kay ang mga setups gyud. For example, mag 8 bar siya. Layo kay sa tanan kumpara nimo ni Lawrence ganiya murag ga 1-1-2. Although na ay 1-1-2 si SLVR pero mas para nako ang nilamang jud is katod yung mga setup na tag-as kayo. Unya dito na makuha ang uban sa katong na overtime na siya. So nganong puntusan pa man to nako kung makuha nun, malubong nun sa si Lawrence kung puntusan ako iyang mga overtime. Si Lawrence sakto siya ni abide siya sa rules, sakto yang kuan sakto siya sa oras. So bali kung asa taman tong iyang mga punches nga ako naihap dito ra ko ga kuan 2 minutes, for example 2 minutes kinsay mas bugat, kinsay mas daghan ato ang giputaran. So mo na gibuhat ni Lawrence sa round 1, round 2 ug 3, pero sa round 1 ako na lang silang tabla kay mo to kung pananaw. Pero since inato man ang nahitabo all 3 rounds, dito na ako nagsugod og inato ang judging. So ari ko ni Lawrence 2 ug 3. So round 1 sa LVR, round 2 3 Lawrence.